Ito ang daya mon. Ya itu. Ito mon. Ang nun arga sa dia mon. Ada salah. Jago do hope hong Amerika pe ni. Dang ang besod di dia. Arga sa dia mon. Harga 200 ya. Harga sa dia on. 20.000. 20.000. Harga sa dia on. Harga sa dia on. Nun halik mo. Nagkalay mo. Nagkabari alay mo. Ang sakya, gambarin na sa nangga. Harga sa dia may. Ini nama sa dia. Ini 200 sepung. Ini 10.000. Jika mo do. Ito ang nina 100. 10, 12, 14, 16, 17, 10 siya, 20 sada, 22, 27, 24, 25, 26, 27, 20 siya, 20 sada, 22. Gulung ni pang mipong. 30. Sa di may po. 330.000. Gulung ni pong. Pangkaya, upong kaya. Sa di na nakikita mo po. Tubo kayo. 330.000. Sama pada di tas mo. Sedih yang mipong gulung may. Ay buluran. Pasin ka sa kanan. Buluran ka. Di palin. Oh. Bagus saya bisa tahu tapi najen kan di sana. Ay, kamu mana dia?